الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganiruna daan tanwa biyantog syawallah asyakanian titu ada daitan nakir kubantugan nagusyukadatu syakanian edi makasyembi kukadadondo agu kagagawi nasyakanian pene maguya gerkatan ko orian no kabunuan yarkatan syalawatan akun syulabitan Muhammad alaihi salatu wassalam aron ini syabab wallah akyato kawitanok wallah bukay syaisyanian syakhaniyam penisya bapan wallah akya kanalatanok walungan namori oriano to na diyang kaya orasya ini bagaya karakanu na katya bante wallah ada penemada ang kaya ada taruh di mapipi aginawang sanga adika pakasib yang na amayaw na matanggaw man amayaw na matanggaw oay nasabab sa diyang kaya arya kana si panuruganan diyang kaya si Konsala Syahruddin Tumawis Marum nagu diyang kaya sa kanod na lamon na mga pagariakan mga babayakan nalaga di sa sampor na sangka pamilya adiyang kaya lukstan wabay apanugangan nga pagariakan na si Panoro dia nga lukstan wa miwapata si Haja Siti Nurjanna pakasurgaan wallah iman to alwin rakan ni Panoro at tingin na dito masuk compound rawa Nurjanna compound tingin na pakasurgaan wallah na panggiraw si Konsyela di ina mapayaman tingin na katawanan sa kanyan Suman syogalo baka mapya kata nga pagarya ka na dato imam President of Imams League si Sangka Iligan kata si Alim Zainuddin di Sokot na suman syo Allah na dinian na palimangan syogalo baka mapya agu syogalo baka marata fa innal birra la yubla syugal bakamapia tugu Abidha radhiyallahu an na dianan ke loks diki ayam makna niya na karunot basta agan bakamapia ayam makna niya na padun syokapyaw parangay basta amapia kay parangay na ayararad aya atar rana dugal bakana lamun mapia igira amapia kayaman na mapia kapani parangay nalalakaw kaman malong kapasi tapas kuwingan apan malong kapasi awatas kuwingan ka nalalakaw kaman sunga sa Manila nadiga pakito ko mga padaka o di na mga siringan ka so kuwingan ka akya nalalakaw ka na andin ni pera gawi adi kairana mailay nadiga na ni pamagisay andari siya ito. Na si Daniel to ada ka na mailay. Inakuha naman ako mamaypas na dua kami apo maypas ang kalalaman mo di mamaypas. Andari siya ito man ako siyember na pagkumakan sa masjid o man ako lumiw na pagkabalakakan na miyati ada ka na mailay na ad na miya katero ami Manila manari. Banda rumalo mabulo-bulo mi Manila na detaro pagkadadaan ta sa bagra. Apapakagiraw tayo na siya panwala
mapi parangay, mapi ula-ula, mapi simba. Siya pun wala siya kito. Inwari siya kito, alumya na kau. Sidaan niyo to. Naapya sukya panguda sa niyar katano nada. Panganintak wala ama kambalingan sa magaan. Nahigiraan na di pa mag-istorya ko ingat. Napadakaw na di matapi ko kapiyang ka. Ako sisisingin siya kito. Sidaan niyo to. Diyan kayo inaakal na mata nakakapakay. Adi pa nami sampay ame kaamagamapita namyada kay ni siya pun wala. Nandini ka pa kamangap man, nakabigla amya ka makakwing na ka. Dakap man pakito ka. Oay. Na di ka di pa magagaw na kadugtago ko mo sagud arka. Miyang buhay ka. Miya gasta ka. Baka yung palala ko na dakad nudas. Limwala kami balingang kar kami. Sabab sa kapyang parang yung kapyang ka na kay gagaw. Igrap man na marata kaya martabiya, marata ka paniwar, rakon dutangapan, makatips kapan, marata ka paniparangay, lalakaw ka, apiat talo purwagun, miyada ka sa listaan. Na istorya, na di ka nakisupon, miyada ka din. Na makapan, na daabar ka pansin, daabar ka magmina, kaskapan ni di manguna magmina, Ojen, Panoro, Syakro din, miya kumakumana rin. Nagudin. Baka di pagising. Mata ko, kapiya kaya ya sa pipula. Tumaaba ka din na matonag. Na dito sumbidaan o gala baka mapia, ako gala baka marata, naguparangay amapia, naguparangay amarata. Ay katirwala sa Quran sa surat As-Sajdah. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستعون إنه تقوى الله أفمن دي متعلف رو نا الألف والاستفهامية أي شيء إنه تقوى الله بمقا pendatar suadna paratian yang ku Allah nagu tahu ada aban yang paratiak wallah na apyada tanu simbaga nakatawang na si simbag tanur na simbag wallah la yastaun di makapendatar ino nga pakapendatara ibarat topaan sa amal ko wallah na mapiyay parangay na mapiyay simbag wallah na indatan ka sang kaya tao at talikuran niya sualungan na mauri na ayagagampanan niya na diyan kaya dunia na manatapan yung ar Masya Allah ilaman mo tayo sa surat Yasin katirap na wallah innama tunjiru man ittaba'a zikra wa khashya ar-rahman bil ghaib innama ayabutu wallah tunziru man ittaba ayabu papakai khatiar to kapangungunutan o dina ayabu papakai khatiar amagunut ko tadin yung kota zikra na Quran to dito sa Quran ayabu apa khatadim na sotaw apa gunutan yan sa Quran aika alakyan sa wallah sa masulun Ayak ya titu akala ka wallah na umbalo isokalak ka amasulan masamal akala ka wallah o kasulnya na disokariagyan na di na ni titu iman kenapa ayak tiru na iman tabiya na igira na pupakailir ka na miyakala lakay paratiya igira di ka di siyumbayang ano tumatantangar ka sa di ka siyumbayang natataymingan na kaon mabur lamun negeri atau tentengarakan na kebe na kapmanso at na bubaya adi nga di pamagidaan na may linga siya may na misyumbing na miyorika na miyo na sirana na matangwal na katay minga na kamabuha din na may laya narang may love si Bapa Allah nakala abadi tayo pataro nakalaka aya kalaka aya maanan yan na titu akalak na di ko takalakakwal aki sa sulan na kaon Miya kay siya kunalungan, si Kumasong Musa, alayhi salatu wassalam. Na mga tawasyo mi kumusa. Ya Nabi Allah, hey Nabi Allah, Musa. Inaumiya ka pera ulan na di kami ng paguranan. Na di kami di mabasok, na di kami di gagalabak sa lupa. Na una miya nga tatampag so mga lupa ami, miya nga oopa. Kadi paguranan, katumigat-tigat sa lupa ami. Namanya matay so mga pamamulan namin. Anda sabab pa din kami kapaguran ni. Nagisyo Nabi Musa na mga nabi, nagturo na ng Jibril. May ako mas ng Jibril.
Tingnan mo sa sila mengkawala di ganyan siya salan-salam na ipakawit ka. Na pantaron raka ko na ipapakawit ka wala to Jibril. At darwang kasangkanan ng mga tao. Inukiran di pakawran na wala sa oran niya sa miyate. Kaadin na misa sangikiran asakataw amama adarwaka. Barad siya. Na tama sa dikiran na mada na didin pakawran na wala. Tuho mo sa temo-temo na nga mga kaumakan. Sobra 50,000 kada kalokomian. Kau momosa. Tenimo-temo yan. Kaya ko matimo-temo yan. O ayan ka, mga kaumian na sobra 50,000. Natugo mo sa sopakay siyurakan, adirkano kapaguran ni, kadipakauran na wala, na adi na sabab, na umaday ni, napakauran na wala. Aya sabab padirkano kapakauran na wala. Uy! Na adin nambi sa sangir kanwa sa katawa mama ase sekreto niyan adin na ni kambaran siya. Na taman na sa dimawa, taman sa dir kanu mama na di pakauran na wala. Adin nambi sa sangir kanwa sa katawa mama abaradu sa adin baradu sa ase sekreto niyan. Oy, na taman sa dir kanu mada na di pakauran na wala. Na di na sa kataw kira na lumat lang ang kumusa. Di na matang wala. Batuan na ako rin. Sa kanaya. Ayos tas kanya may sasangi kira na barado siya. Na di man na pakagirawa mo siya. Sakan. Miyawa ko di magabis to ako ira. Na di man na pakagirawa. Ituruya na ginawa niya. Nakakabis to manas kanya. Napakaya. Ayaw ko na miya pikiran ko to mama. Oy! Natiyan na dia kan na pakai tokawan na kumusa. Abasa kan ini sasangi kira na darwaka. Abara dusa. Tokawan na kuang ang mga padakan ang mga pagtao. Na pakai ilakan na kuwala. Agi sisikreto na kan. Agana bakakan amarata. Na pakai ilakan na kuwala. Sikrito na kan na kuwala. Asubuswan na matawraka. Matawraka na dia ginawa kan. Sa patubat ako kuwala sa masudan. Oy! Sa ayaw mo matawrong na suwala. Na pagpagatra siya kita mo. Ito na pumuro ka din. Apa nga tatatakaluin sa kapumuro kiyan. Ya Allah. Na mitubat ako din. Sa kinakanakan sugal na bakakan amarata. Sa pinyatan na kan na pararakabunan ni aswaswat takaraka. Da ko nakimati no ang maulog sura na miya kabagbagr. Masya Allah. Na dito mabui igira paman ba anak to na katano tabi ya. Nagal ba kaya na si sekreto niya na marata. Na sekreto nga mabuhat tubat kakwal na. Para di ka kabisto. Tabi ta kana abas kan kada abas si siro. Dahil no kaubaan na di mantay. Na ba ko napada ko manapiyang batuan. Wala nabi kurakano. Sekreto ang kadi nga digatubat ko Allah. Masya Allah. Na diya mga orepan Allah. Ayamanan yan. Na diya man ang kaakatiti mo tano. Nasabab sa diyang kaaloksan o babaitan wa miyawapat. Pakasurgaan wallah. Atawan niyo? Syuakisu mu'min. Datu ama paparatiak wallah. Antakabai. Ama paparatiak wallah. Na syukun syuka kapatay. Na mapiyon. Ano sabab? Na fa'innal mauta rahatan lil mu'min. Kagiyamataan na syukapatay tugunabi na rahatun lil mu'min na idudikaw mapaparati ako wallah. Manong nga man ang gido-gido, pamakas ka na dito ka, nabay ka. Napakasurga ka. Okay, na ayaw idakan na di ka platay. Napasang, ubad matay sa tao. Igirawan na napaganuga ka na, ay dawanan. Matangwala ka, piyak ka mamasaso kapatay. Kadiyang kapatay na siya kiyanan na, inupiyak ka mamasaso kapatay ka, kagay na mapipiya ginawa niyan, ay dawanin daktar inupiya na ka. Oto, so kung bensuman na kanamot na takupan. Niyatay tanwaki. Mama na sa kong so kapatay, kung nadatan ako nupiya na kawa, mama na bensuman na kanamot na takup. Kapama ka suman na kalmot na di isporta. Suman na kalmot na ay akontolian. Ka ibabagirun wala ay mananian na sifatian akontolian. Nataman sa di mau masuk umur ka. Nataman sa di mau masuk ajal ka. Dadi kaniyang kuan sa niyawa. Bapi apa nak kadisingan na kanidribir ka sa truck. O di nanidribir ka sa motor. Nakadisingan ka sa matakan mo. Kada nga maylay. Nabiyaw lugo ka radio di mangukaya. Nabakan niyang kuya sa niyawa. Matitigri yan kada niya. Dapat na mamasuk ajal ka. Oh, ayo.
Na pamakasumalakan mo, tabi nakatano, na sisabala po siya maranaw, kanaruwi siya maranaw 1/4. Miya ka lang ang siya tao. Ay dapat ka nung muuntod ka sa nga na bangko ka, na muuntod mo siya malakan mo, kami unon makauntod na di siya ka, kapag makinagmabusawas siya, na inuntod na ka, na malalamiya bubuniya na punyo niya na magawa kong na di kong pagawa, na pamakasisabala sa maranaw, sa malakan mo, ngari siya kini. Di ako niyang dinamagidam. Anami alami ako si matakwalo di kanya no sa timan tayakan matakwalo di kanya no sa timan oy na di kanya no kasatimanan kada pa namang maswajal ka so kung sa malakan mo na di makasaling sa miya kay tuwito akadin wallah malap may tupan so sisiram na sobrang sumalakan mo sa kaito yan ikina amya Panginoon kuwalo adi makasaling sa may tuakadi na di po ni makasaling sumalakan mo sa miya kalala akadin wala na ikina ko na miya Panginoon kuwala asaling sa miya kalala akadin wala na siskanyang petindig sang kaaluulo ka dunia diyang kaanong ba ka dunia uy na ayak ko nakatutulungin yang ko dunia na datan no sa tema na ora ka man o kakatutulungin yang ko dunia kapakay man o di montol sumalakan mo na way po tantanon niya ay dapat ako pa makabanong gani-gani nakaatake na high blood nakailan niya ko dunia na datarora ka man no, para di ko penduguan mga sanyo na untuda na kasano bay lang na piyada tanong pan mamatay na matang wala ka lang unang irong tanong na miyalami na kung nabadutang una kami nisosa ka matang wala di mapupada ka diya tangilang nabadutang una kami ado na minisosa ka malang ka man nagada-gada pamakabadian untuk dia kaya dunia Allahu Akbar karena abadi kegaga umalakal maut apa kaisa-isanian akakway sanyawa ko mga tao sa dunia na ayabuwa pakuan yan sanyawa na sabu-sabi ang maswajan ino iglawa na madakala pingiraw ado piyak ka mamasasyaw kapatay o to piyak ka mamasasyaw kapatay karena aba piyak ka mamasasyaw kapatay kaaya piyak ka mamasasyaw pagari ko babayakan na udi ka matay udi ka matay na piyak ka mamasasyaw hindi baga ka sa dunia baka gabaya pag palingakwal as di ka matay sabi tayo sa dunia babuso makita tiyan ka na depo ka maduktor da apa ka maayama anan yan apa na bangaraka pati naman ano na kan dia kaya dunia na ayah pepelaguyan no tau ada apelaguyan nun na dia dapat tapetan langun tanu siya pepelagui da akato na kau na bundi pelagui apias kami pernah mga ulama paganayon na pepelaguyan no tau ada apelaguyan nun na al-maut na kapapatay di nga kapapatay di man na pepelaguyan nga kapatay wala pa kapalaguyan siya nga kapatay na sa mga nabi miya makaranirani ko Allah sa mga sahaba, miya makaranirani ko Allah. Sa mga malaika, miya makaranirani ko Allah. Oy, kada kalo mga nabi, namun siya lang miya wapat. Sa buso Nabi Isa idon matay. Kata di nga apkilitan wa di rani sila sila amani man to. Oy, asokon sa Nabi Isa, ino Nabi Isa. Amay kamag ang sobang kita dunia na pakatan ang wala ko dunia. Na kana abaya kita niya ko dunia na batan niya pananabi. Aya kita niya ko dunia na padako ubato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na babas Nabi Isa na si pakatan sa Iraq, adi na mas isi sa Syria, adi na mas sa Syria, diyan kota amunaranian na bayda, maputi. Oy, na sidin pakatan na sangkuta puro amunara si sa Syria. Na adi man na ulama abitero ayamataw na swalla na din katawan ando pakatapan si sa diyan kay dunia. Panganinta wala asyar kata no makaturon Suisa. Si sa diyan kay tubud na yung umusubar ka pagkamu na di timing. Allahu Akbar kaya mga mananabi. Ada patakaw na yung makamong rakana mapapara. Paman mapita na bata din yung siwata kababay. Nasa ulan nakatat kaya sa puwan niya talopuluang ipan. Maka makikinakan na ina ama. Di so di ka nung kapag yun na iniyo gani. Wagi ko po na paraning nakatay ko patay ako niyan. Nadi ya. Napakama ko sunabi la isa sa dunia. Na aya ida dia na talopulago talo ka amay ka pemakasurgaan wallah. So mga dato ako mga bay. Pemakasurgaan wallah. Panganita ko wala patinulang na amalan ng anok tanong. Na duty ita kasan wallah ida da kata tabu-tabuan. Na so ida do Nabi Isa at talopulago talo.
So Nabiullah Isa kati nga maalim na si matataw sa nga na ikadwa lapis sa langit. Na aming kamagin sa bangit na fayam koto umuruhu 40 sana na pagumanan na wala so idin sa 40 ragun. Na mapito po lagot talway din na patay na aming kapatay yung na ipalabong mga Muslim na siran ipalabang ipagubiran po kubaw nabi si sa mas dinabo si sa amanan niya nama si sa amanan niya na mas dinabo sa Madina. Nasama niya na maging makauma na di penaraba di na nang kanan na kata nila siya kanan ng mga walera pakalalakas niya na buka tatagwa ng kaya taon niyan at tatagwam siya ulo niya na lamri at totok ni rampan. Umaniran mo man Santa Maria Elementaria School sa ngalan ng Ama, Ina at Espiritu pagiwatan din mga talo, din mga pito. Matang mga kadisiran ni Mama Barak sa aptirok nila. Allahu Akbar. Nadamabuab kiswa-swa kira na maranawa. Andi ni bagwaraguna happy birthday to you. Allahu Akbar. Tabiat halaban lang na maranaw. Nenong ka ba na pimatuan man na pimatuan man. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nahigira ayam makna niya na bagwaraguntan ng mga Muslim na apya ka na bangap sila sa laa. Kapya di nga pi sila sila. Na importante na doon bagwaraguntan ni Mato ka muharram. Pagkailira ka kapapakapya ginawang ka. Ino di mamakanara ka. So tabi di magapalay ko nara ka na di ginawa niyan. Di manari kabaya wala baka makanara ka. Nagani nga di pagapalay. Na tumagwala kay nada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia da apela biyan ko kapatay. Kanaba aya buah kada kalau mga nabi na 25. Dia nan so masyhurun. Dia nan so the most important of the prophets of Allah. There are 25 prophets of Allah. Ayang maana niyan na 25 na di na so popularun. Na pia miliaman so 25 nabi na kaya piliaman sana makatawa mga nabi. O di na 5 nabi. Dito so bituan sa ulul azm. The most important. So pinaka-importante rin na ulul azm, miya makapaas, miya pamada biya baka sabar, kung nisugat kiran wallahu ta'ala ang mga examination, mga trial sa salir ka dunia. Na piyagarawa man sulima ang mga nabi, na ayam niya tinggu sunga sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ayat itu kada kalau mga nabi, na tugu Abi Dar radhiyallahu an, ya Rasulullah, kam adad al-anbiya wal mursalin. Ya Rasulullah, kada kalau mga nabi sa mga rasul. Natugu Nabi sallallahu alaihi wasallam ay kada kala nabi agu mga rasul na magato siya 20 pating ibu kada kaliran. Na lango-lango na namiyatay ay budon mo matay na sa Nabiullah Isa. Na uwa din na di patay pagkapalabi kapatay na sa mga nabi. Na pamakapagaron sa nabi na di patay na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habibullah kakasih Allah. Si Ibrahim Khalilullah, friend of Allah. Allahu Akbar. Nasa ka panay hamranaw. Ya ato-ato nati ke matipen matang wala ka matipen bangamiaylay pagili na kay mantuang kay ak khalili da bedna pekau tengah malataway da asakit na da agdaman di buka pesakit tararbiyan na miyo tengah taway matang wala ka diyan ka amasetan ni mato na koyaw ni mato na pilingan ka amasetano adi buka gagetaran baka na miyo tengah. Kati susah kanun, namatang wala kay gra malo so miya gitar arbakan nakaalapan ako. Ari dato imam at ari alin di soko. Andi ni kasakit classmate milmil taros ka. Classmate ka na sobrang na sa pagar. Nayamaan niya mga uri pa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na manunga man gede-gede man to bubugoy ataga marawi. Ataga marawi. Miya ka siya tagurun. Nauna titimo-timo sirang ko malaahid tibol, malaatibol. Oy, natitimo-timo siya, nandiyan ni mag-breakfast. Siya ni Pita. Pagkain so kape, pagkain mo sa hanap ganun. Na di nga siya katokiran, amalom niya kato, nasa minibay. Kaso minibay siya mutas sa bala alamisaan, kamarurong relax kami, kapasado kuman. Na di sisigu-sigupan. Na malaki ito, nakagya ko inaniran, nakatawiran na mautod. Okay, na rumaranda ko ba ko? Okay, nababakari na mata niya, katigiran na badamatay, takinubab sa kaadaan sa niwa ko konto diyan. Sakit tararab. Matang wala kasakso sa kanu negira amado so may gitarara ba kana akna puno ba pura harta taka kasyo la kanu ba gira man na serta napsun jarar negira amado so may na matang wala ka mamuti ako na mabati ako nang ngoto alam nasrah la ka kabulong sa sakitaran alam nasrah la kasadrak negira di bangkedo na kata do na kasi karo mga message na una ipo ang ora na sa gitarara ba kana
Kasi mabusya ka rin mga na, baka pakap matulong, kasala ka kaya sabutan ni pagi po niyan. Allahu Akbar. Kadi ararabakan. Negra mabu, may po ubabay, ararabakan na matang wala ka, pagkapiya-piya ginawa ka. Sa midang mabunga mga bayi, kasuli meron na baraka. Sara nakakaptan nila sa lawas ka na, miyado, miyakapya ginawa ka. Nangyali mata ng mga dato, baraw. Kakaptan niya sa bugas na mabitan na, mibuli atapan. Agi kaya niya makatuwa-tuwa pa na di matanuay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala. Ngalwak nuna ng piya makasagad. Na sama na nan. Da apa lagi tanong ko kapatay. Ayami ali Nabi sallallahu alaihi wasallam yatba'u lil mayt thalatha. Sokon shomiyatay tu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na andin ko ni kapatay umiyatay na talo a nulug kumiyatay. Saka apagarik, saka ababayak na talo ang nulug ka, andin ni kawapat ka. Andin ni kawapatakan, ang andin ni kawapat ka, andin ni kawapatiran, na talo ang nulug untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agluhu, maluhu, wa amaluhu, na paganikom pagariko, babayakan na nulug ka, na sukon so ay maana niya na pamilyang ka. Ikadwa ang nulugur ka, na sutamo ka ka. Na ikatalo ang nulugur ka, kukubang ka, na sukon so amal ka. Fayarja'a itanan, na andin ko ni kilabangan raka. Inaw nang baling sudwaon kung nulugur ka. Waya baka wahid, na patalim bagag so ikatalorong. Na anto na tugon na biyang koto ang baling. Oy, asara amin nilabang ka, na baling silan. Na aglaho, malaho, na sukonsyo pamilyang ka, na gusto tamo ka ng ganatang kiransang kutakubang ka. Waya baka wahid, na diyon ko tami alam mo, naptali mga karaka, na diyo to konsyo amal ka amapia. Inaw sa mga pamilyang ka, nilulukira, pamana pagawang kira, sarami nilulukira. Matang kwang nakapia, karumang ka din na babay, amyatay. Watakad na miyatay, pagaring ka amyatay, nasakatan ng mga dato, na din na matulak ka, abanir igaan so pamana pamilya niyan. Di niyan dinigaan. Oy, banamyan ka amyatay, biyak-biyak eh. Away nga siya karo mga babay. Liro na nga mga babay, kakalabas siya ng punulog siya ko ba? Asakatan ng mga dato. Balikan na kay, amyagabi, malintano ka, matatana miyak yatamunan, unakadun na kay. Batang wala ka, duwagawi ako siya, kapansigra ako siya. Pag mga niya ka ng kuwala sa makasurga, karo mga niya, balik ka nung laki, kadi ako maling. Siya ko din pagigas sa duwagawi siya, hangga po ba nga karo makan. Awin niyo ron man. Miyagabi, miyagawi. Daki matang wala, dahi ka nakakan. Buswala. Balik ka nun, kadi ka nung mama karo makan eh. Saan ako ba, kapansigra ako siya, para wala bala siya, nanyan makuha. Awin niyo ron, tapingin niyo ron, awin niyo. Namun na kami gagawi, yo. Matang wala ka nini kapakalibutan yan. Tapi ka pungguro ka na karong makan. Namya ka nagsa di mamangon niya mga papano, kami kalibutang. Matang walo di makapamimikiran. Ito na ini mga day. Miya kedami yan. Ay puno ba ayam yan lagi na napungurok siya hindi lemah ko ba en pengurok no tayo ni kubo matang wala ka pega pengurok ino di makapalag da mesya dia kasi kadang karon mawa namya lagi na tangwan di maka kawala matang kwano di nero away siya ko ba apya karuman yan gum kiswa-swa ka mga stadium ito nasa manuto na sa pamilya nga na inawang kairan wa malaho na ikadwa amaling asara aminin na bangka aminin ulukan niya na ikadwa amaling wa malaho na sokonsyo amal pamana sokonsyo tamukka inaw mi apas miniyupan siya pamilyang ka naruranan niyo siyang ano na nabaran yan nung naruranan niyo siyang ano na pongkestiyan alitis oy kadauba iyan na mi apas sa panamya rurang kaong pagarik ko oy babayakan na miniyo makasako ba na asara amya kuang ko na imbalingiran mo ito, imbalingiran mo. Masya Allah, imbalingiran, kabayar ka pagulugan ang kota taraka ka. Ay dapat ako no kau pakatang ko mga pamilya nga, namyatay ka. At yun nga talaka na fortuner, naulog niyo ron. Matang wala ka, makapiro wala, wala sa nganon. Uban yun na kanulog ha?
Makatanda ka na nga ng muli niya, namiyaw pak manulwak. Manong man gede-gede. Kapag makabadang panamabaloy, alo, kitab umranaw, asadang sa pupatay, na ipalabangon, so tamokyan, may tuman at tamokyan ipalabangon. Matang ko Allah, miyagutok manalang natakaw. Naman nagiran namin, nalibangan sa 2 milyon. Ay, apyaki, matang wala ka, di tapaka 2 milyon. 50,000. Lalabangan na ka kumiyatay. Binila ko agawin na miya ko mga takaw. Kiwi siya barago mga patok. Kaya lo tira na nga bangay ka. Bangay a pamilyang kami atay. Agi ako mapita makaliwan. Ilay nga so bangay nga kukuban. Bangay niya kukuban yan. Maliliyaw oron. Makisyoban kami nga to. Da makaato. Ano nga man ang gida-gida. O aya makawahay. Na aya tugo nabiya kanamba kukuba. Adi kaniyang pagawaan na sokonsyo sa timanon. Di na so amalaka na pagtalimbaga kang kanyan. Kailangan siya mahal. Dali magakang kaniyan. Di kaniyang pagawaan. Masya Allah. At unang tama na ka. Na pinaka number 1 na siya 5 awaktong ka. So sambayang. So saum. Puwasang ka. So zakat ka. So sadakang ka. So kapiyang kay parangay. Kapiyang kay kapalokolokas. Kapiyang kay kakarama. Kapiyang kay kambabata. Apiyang panakisyo kambabata. Nakapiya-piya na ka. Katawa na ka. So mapapaki ka nakatugunabi kikarumang ka sa mga wataka. Na daa unaan yan ito amalay bala sa kasyadaka. Yung taka papaka ka na nga mga wataka. Damuro ni gira ato melo si karumang kumantanod na biyena. Naya wataka na sa pulong pitwa. Ang gagising nga lang po mga barila. Namun to siran na di pala kayo ng ito mga lapan. Na tiga mata mo na miyate tapman. Apitan nandun man yung gusip patuat yan nira. Na di kakatawan, na di koto kapapakanan ka, kung mga wata ka, usi karuman ka, na alawan niya nakasyada ka, ading ka di kasyada kay. Ang iskatan, natabi, mamang nila kapon si wata ka sa pira, nabagan na kapon, na daan namin tapan na kapon ng yan. So magadang mo ito ice cream, ito na so ice cream di magidida. Da pila ko, da pila ka, da pila ka. Naman nagmabu mga wata ka na, abi, da pilak. Ting mabi mayroon na, uway, da pilak. Pagkila na kayo man, tuwa daw mapusya ka, di bisyo miya ganda di simriya daw mapusyaw. Miyate na kayaw lanulan. Di panisinta ah. O namin mo kami nga sa wata ka, pagkagata, di mo guro ka po sa da pilak, nabigyan na ka sa sawati. Nabigyan na ka sa sawati, na miya tapan na kakaab ng yan. Miya soto ka, kataya, miya tayo sa ka. Nakiabututan, sa wata ka mab. Napagkan mabuswata ka sa ice cream, nami bubukon no labuto. Upo nila niyan, pumuro ka, kaya bututan. Yaw pa ako nung abe. Ikani kasinta, ni baga nakap na, nami buto watat. Masya Allah. Na di ang mga rip no Allah. Sigurado, suwamana ka mapiya, di ka niyang pagaw ang kukubang ka. Di maasambayan. So kung suli maasambayan, na siya kaniyang kakadna sa kawanan na kaalima. So Quran na siya kaniyang kakadni sa ulo kagiya. So Quran na katirwa Allah na mapurok sa Allah. Masya Allah. Nainaon na di kairan di Pangilubaan sa okay. Akapapakaturuwirar kakukubang ka. Asar mo ading kamagdam so bakit dunia. Asar mo ading kamagdam akakalanggay kasangot akubang ka. Languntan mo niya kaso sa Saudi Arabia. Diyan mo ta si Sabaki sa Madina. Militan mo ta mga kubo mga sahaba. Miya kada-kada kapol pirang gibu kada kalian. Binilang ka na di kan katangan milang tiga na kaawan na eh. Ya kadang di ka bilang na miya makwara pinaliw ka. Pinaliw ka pagaliw ka ba nakaswakan. Lagi di tipat takaran ro. Inakopagan niya pa na muna haji na miya makaruwang nga amran na wamini haji. Natatantangan niya nga mga kubo mga sahaba na punguro. Ma-emosyonal. Kaya graman magwapagan niya panajita aparakwala na ma-emosyonal ta. Namila ka na nga sa pungurok. Ano lang ko niya nga mga koba, si Sabaki, sa Madina. Pagkira din. Tiga ka na ba pa? Assalamualaikum. Minum ka na pungurok ba pa? Banawida ka na ka? Mili ako niyan. At tinalimaset. Namili ka mabu. Tiga ka na away. Na tiga na ba? Minum ka na pungurok. Tiga na galing. Mili ka sa persyon na lang nga mga koba, mga saban na datar mo miyela kan sira na pure sa life. Nauboko mo ang hindi yan alim. Miyatay kami nila mga kusaya. Tiga ka nakalot ako. Anong sa kami labang.
Matang wala tiga kamba pakapi amate ka pernah dikira sila mga baka sahaba. Kakabaka. Niya katuwa-tuwa ka maranaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malay ko, malay panganak pa. Malay mabuha sahaba. Inawana ko, namin ako napiyakan ba't ako niya ro. Namalong naman ng gada-gada. Na ikiyati ito ang mga kinalabang isang kota ka ba? May akalabi, siyang ibura ko ni man, to guru amiyaw. Kaya ni po mamasyaw nabi, nasugyawa pa to nabi, nabatan na kasamiya kasanggi buo duga to sa lagun. O di na miya kasanggi buo gumaga to sa lagun. O gay nang kuta mga sahaba, panganita ko Allah, ikalimo sila no Allah, na gusto miya mater katano, na ayaman na ng kaaloksan wabay, as si Hajja City no Jannah. Na apia sanggi burago na kilalabangan na kapamilya ka, na ayaw ka kagdamang kong kukubang ka, na sa salungan o sa sapotol sa alungan. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها ay buat tuwal akak kagedama o mga tao kukubayran na datar sinambu o miya kasasalungan miya baba salungan uli nasasapotol sa gawi akia gedameran akia tiran sa diyang kota kubayran inu na di kagedam akatiran ko ba datarang tapi to katawa mama ikawalura suwas wakitmir amite pokisina ko palaw akagip na tiurong siranon na kagyo ko makanaw siran na ayakatiranon na basasalungan na kaya turug wakiran uli nasasapotol sa anungan na takinuba basatugu Allah ayakia turug wakiran sang koto agirip apalaw amay to apalaw na taro to pwede na taluga to saragun na turug siranon na miya makan no siran na dataro sa salungan na kaya gidamay ranon miya gagaw to wala na ditanong kagagaw Allah na nung adi kagadaman kota katuturugar kanu na di ka di papaya-payawan ng mga amal ka di ka na ni pamagidaydian Masya Allah di ka na ni pamagi mga kunmakan na babiyang iso dunia na tuwa man ka apokaw na miskabo pokaw na miskabo na makaturugap man na dito mabilas na kapakaturugar ka wallah na kapakaturug sa surga miya pasad na ka baru katurug kasi pun sa surga na dap na baru kapapawala kuan wala kumya marate ang kotoa may tubo kadang kikopad ko manisa ko padiyan na ayatun wala nakanggiginaway da abaro ka papawala kapama kada na masala ka maton sa surga di papawala tap mananan mga maranaw tuwid na pumlini mga to mga tela ka penisel matatag na naman nami papawala tulak manan tuwala di papawala maranaw man tinakwani sa surga biya bina sa surga biya ka binasa ka sa surga nakatip ko na kami sa surga apa show di umpan namin niraksi ka umpan tapi ita makasami Allahu Akbar Allahu Akbar naman kakagdaman kakating kakukubang ka di ka di pa magididi ng mga amal ka Allah Allah natapangingaman o pagari kawigiri adikat turugan na balo ka pakipaninisi karumang ka na di ka ni pamagididaan matangkuan na di mi po sa kaulong ako ulo na adi ka niyang paninisi ka na niya buka kaptan niya mabuka na sa timana na pernah kakapten mo sa timan na bukan na dua-dua kamera adi ng pakatatanan adi ng pampakambaki-baki ng batang wadu di misa oleh-olong na penuh basi karo mga babe na mapapaluap yang pernah ide di kanya di pananisikan na di kanya di pamagide sama itu Allahu Akbar Allahu Akbar na di sumang amal kami makapiap-piap kadua apa penaguyan otawa da abanya nung penaguyan nakaloks dia nga akaloks na da akato nakataw aba di pakatawa ya kadang-kadang man pwede siya nga kaloks mga ibarat ya napi amiya lokas sa kad na di nga pa napagamino ba kami katawa bapa bubu pagaman ka inoto naman nabuk ka na madakala mi rataro na maputi tingnan ka na bini nga pakatawa kasan po amiya tama na ako pitwapi de minalangon maputi tama sa watar kami dahil nga buhat ang ilalim nga mitimulog dahil nga ba kayo magkataraman dahil nga nga pa niya nga wipe out kaman nagtaro na kasyang po gatarang mo ta siya katoloks na sumiyong doktor inawanan na bapa tinakonsulta ko ka iginatingin na doktor at umitinig ako sa malumabulo-bulo natatabad na lawas sa akin natugod doktor bapa piray na ka tinapito po lagunam at tinabapa padanan sa kaloks na tina doktor, igra ako miyan ako, na inakuha na duha lapad, na luwalwag, kanangalakan, mato na di kanangan sa kalapad, tigo doktor, bapa, padapanan na sa kaloks. Na tina dok, igra mawatan sa to na di kakanunuan,
man, hindi ko makasiramin. Natugod doktora, bapa, padepanan sa kaloks. Natina doktor, da bagira ka panigira ko na. Natina bapa, padepanan sa kaloks. Banyan na petani sa doktor. Pak! Ya kagiro sa doktor, daw, yatay ko akin, mga sutuwa. Tiga nga ano ka sa dok, padanan sa kaloks. Kaya di niya terima ano ba miya katoa. Eh buwa pagka naging napagkakaloks, miya ba tripa? Matakot na kamada ka na din na terima ano ba miya katoa. Kata miya ka, sana, natumelo lang sa babang, nabang ni pagami na malo ko miya katoa. Kata mga Mars, isang biya ko rin wala, kata si Alim, Imam Munib, kaso magari kami, kaso babuya na pure, na miya pangarap mo mamakan. Na sa mga matera, na mga pagaling, natitingin namin yan, natitingin na kami mo. Miya kapilan na kasusulok ka, akatutungan namin kay Datima. Na ayamaan niyan mga ori panuwa Allah subhanahu wa ta'ala, diyan ko ito kabasakan. Akate, idada ka naman ito, mga March 5, na tarot ito pa na patpuluwa ko siya, idada ko. Kurtinay. Na miya kaya siya na natumiyalo lang siya bapa. Miya tid niya. Kung mawalo puluwa ko na idadil. Tiga ka na bapa. Matang wala ka. Minik, soya ba, ganyan ka nun. Kaya kibran ako. Napagkakaptan lang na para sa kan. Kaya randutan ako besari. Na matang wala. Kada ko makatigir na miya kagira ako. Kung mawalo puluwa ko na idadil. Natalwan ako niya siya bapa. Tiga ka na ginaman na rin na bapa anak ka na. Di ka pipipilan. Wako niya may lay, tiga na limba siya, skab siya na, tiga ka naway. Kinaprili ako nga, kadakas ka may lay. Ano malom niya ka piyaginakan? Doon niya, mas magilala. Ay niya man kaya diyo, tiga ka na dito ba pa, tatama na kayo! Matakwa na kagiyan niya ako. Na dito ka tarima ubatam niya katuwa, naging pupakatuwa ka din. Datari ako promote, andun ni kimbawatan na kayo na ka. Babay mama, awata ka. Nandun ni kimbawatan na kayo na ka, na ayang ara nakapaganay, na si karirigo. Ano ni kayo mga na kayo naka? Kaririga. Mga ota, di ka no siya pugubay. Makanawang ka pagari niyo, kaririga. Ilaman ni Green yung kumpanin ni Bota Soto, kaya nga niya, kaririga. Kagi inubituan siya, kaririga. Kadi yung koto arugo, na datar pano maalago na doon panamada. Dadi tikap turun siya, kaririga. Do, kaririga. Banameleng ka inimbo tawatan na iturunin na ay nanganan ka na, kaririga. Nagka-promote kapman. Makalaka, na miyada siya kaririga. Siuli. Nandini mano ka pangalaka, na si wata amama, wata babay. Nandini ka pangalaka, na bagwa mama, bagwa raga. Na andini ka syukoda ka, na manguda, bagwa tao. Na makapangaruma ka babay. Na bawata si babay, na bawata mo sa mga babay. Na miyada si manguda, bagwa tao. Ayap man na kaya promotan ka, na si ama, ag si ina. Na next pan, na bawata si wata ka, miyadap man suama. Miya promote ka man. Miya kada ka man i-promote. Miya kada sa rangkong ka. Miya da su ama. Ina. Tingnan na ka? Ama dato. Ina ba Dato naman yung sinada na arang mo man. Madako ama dato ako ina ba Di ka ka-promote ka. Dumyalong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matangkol na kandun ni kapatid yung tinang rana ka na si Dumyalong. Banyang panumalsang rana ka. Ina po mamakinig siya kito Dumyalong. Tamang pa siya, miyatay na di panipaka pa mamakinugan. Ba na miyatay di makapato ko dunia. Ganakan tanaw po na miyag na makamiyatay. Adi magwala ko magigido. Natigan na di na siya miyatong siya nga na kedidalatay. Katata na miyag wala. Paman na ba na miyatay di makapato ko dunia. Tabi-tabi. Datanang inatan, sorga. Panganita wala pa sorga. Paman na kasip man siyang kaya ingat tenwaranaw. Si sa Pilipinas. Di na tutumunang ko takapakapipya ginaw niya kukuba niya. Nasorya ka po natakaman daw. Nasumang supamaka na raka. Bapa makapalawi siya ng kukuba. Naba siya ng makapalawi ko na raka. Pero nakaangon ta miyatay na. Di na siya di magwala. Di na siya miyataw siya na sasako na miyatay. Dahil kaya miyatay abo di makapato ko dunia. Kung siya ba matay ta na di tadi makapato ko dunia. Di timing. Matang wala. Piyaw man mapita na makatalaw pulo ako matay. Bumupadi. Panganita wala di mapainala. Ati mate ako wadung-dung, mila mga wadung-dung, nagagayip man namyaling ako. Ay namyang makmasikar mga na di mamudang, message. Miya mo ka kamana. Pamana, pura di tadi makapeto sa dunia. Da, apa lagu yang kau kapatay, da, apa lagu yang kau kalok siya. Api apa siya mga bay, biar ako siya babay, na tama sa paras na pengaruh. Matang wala kapi kasaping yun na budak ka, pakakapalang abdak. Kasobra pa sa iskem kota.
Na syarwaru baga di peliu adika ke dia dongan ni kadu kami kadu na natinga nga. Miu du syuating. Mu ono ton sobda. Gumi mau deg-deban. Das kata lumba buah mga dato. Apa di ngun dikaterwa kamu daan ka. Oh, kamu daan. Matang wala kan ni kala ko mamalo mati. Mitipang ka. Ini buda. Ni bulung. Anak arthritis harian. Matang wala ka. Kate sama ni matang dadi geda menang arthritis. Igira atwak na matiti ko makatapat. Benda isap na biyak wakanya nga tumitin kita akapungusyat. Mga pedin na nan. Nasama na nan. Kata na apa lagi no tawa da apa lagi yan no. Nakasasakit. Kasasakit. De keto no kataw. Lam babusya makitulungan na miya kinam ka sa bulong. Matang wala kasi siyang nangidaran no. Tabi yun. Ay nakadakala naman ito na namintinan siyan. Namintinan siyan. Oh, ano yun yung ilang mga pasaruhin nun. Mintinan siya. Ano nga man nagda uman siya na pwede siya kasakit. Kapata pwede no tawa da pwede yan no. Naawi da akal. Awi da akal. Kata madakal pa na di ka titidoan ng kakarom yang katabang. Nang nga sujung ya pakatepita. Ngiyari siya ta katabang. Tabang tap man siya iligan na mapitap man na bali. Mapitap siya nga mapita. Managwita. Allahu Akbar. Penalamat ka kuwalakas kay pupakatabang. Datarang ka amang awat ang galuksano. O pamakabun ng tibang ikiran. Ang bida kira sinira na isa ka bilyon. Isa ka trilyon. Na apya panumpan na pinakang iligan na tumunin na sinira. Bemalbudi katabang nga. Penalamat kakuan na pagari ko babakan. Kasakay mapakatabang. Menabang ka bes kay katabangan. Masya matewas. Kata mo suka perang ka. Nasama na da apelagu yang ko kapatay. Da apelagu yang ko. Ay maano niyan nakaloks na da apelagu yang ko sakit. Da apelagu yang ko widakan. Kepalagu yan nanan. Tunari yan yung mapia. Biyan di katadakap mana. Ami kakuan na da apelagu yan. Nakatiap man ang kepalagu yan. Kepalagu yan na kanan. Magatos ka porsyento na kepalagu yan na kanan. Na anto ni ka kepalagu yan ko. Na ame ka mamakasul sa surga sa mga tao. Ikalim Allah. Manita wala pat nanon wala uli nga lukstan. Napakalang kapan wala. Masya Allah. Ya ahlal jannah. Inna lakum antahayyun. Fala tamutunna abada. Itu wala. Mga tao sa surga. Pamamakinig ka naman. Dayon sa dayon na uyawiyan ka na. Nadadin abar kanupatay sa taman. Ya palagi suka patay. Kadua pangalangam do Allah. Ya ahlal jannah anna lakum syabuna fala tagrabuna abada. Hai mga tao sa surga na dayon sa dayon na mga ngumuda kanu na mga bagwata kanu na di kanu din pamakatawa. Katalo pangalangam do Allah. Ya ahlal jannah anna lakum tasahun fala taqsamuna abada. Hei mga tao sa surga, dayon sa dayon na mapipia sa lawas sa di kanun kesugat at sakit. Miyada sa sakit. Tama sa ka-COVID, tama kong COVID, miyada. At iman to, nadim na lambo. Karina, nadim na magmas. Ako pa kanya nga pandemik, matang wala ka sa daw masyad, nagkadakapan. Apakabida pa niya di mangib. Ano nga man nagkada-gada? Anamin ipagadi kanun sa tarakam, padagami, dua kami, nadi malagad. At titigir niya sa lugat yan, kabang ma-ambulance. Tiga na ito na rin masasukin. Tinapiligitan ako rin na. Natiga na ba na ako bidak ka? Tinamatang ito nga da ako bidak. Tiga na ka na baka di kayo. Matang wala ka. Parang ka panapin nga ka nakada. Natiga na nung matitigirin na kita ka. Yung pa makambataw na ka. Tinami ka namin yung katiksa nga. Madasata na ka. Kati asal ako bidin namin yung makuha mo na. Sa di ko na sinilupin. Tiga na sana kaya ako bidak ka. Pamakambataw ang ngaw. Dako niya parat yan. Banyan titigira sa lugat yan. Di na ni tinagawan. Miya popot ba nang beto sa baba? Miya kagiraw so mama anto na rito limang utami beto. Tiga na so kobi din na ruming beto sa baba. Allahu Akbar. Adam ba namin ipagdi kanun sa truck? Pagpagan niya nga kobi, may kapakasagay sa pawak, mga sundaro pa. Nakanabaw sa mga pagalitan ng mga pulis, mga sundaro. Ano lahat kayo? May mas kayo? Oh, mayroon. Yung sa kataro kami ada mas yan na luks. Tadi na mas yan na rin. Tadi na mas yan. Bagi ako niya no. Ante magimas. Itatanaw to pa. Nasa kani kaya trippingan yan. Tidak ale, di nga namas kano pa ka nga nasa sopa ko na gano'n. Pamane bupa kapag mas lang nangasabal lang irumakan. Sa kani pagkatapat na ka. Na malokam magdagda sakit ako palawin.
batalo sida magdam sa iligan, at tama sa mga masjid, adi marajuma, na pendekapan. Ako di katawa sa sabag. Amada ka na, sabag di, ano katawa na kano? Matang wallah. Imam, marajuma tanwa kaya mangarib. Inuwapyan lang ni mga polis, habang sila juwan daw tala. Nasa mabus yung mga pagarita ng mga polis na order is order. Kanabas sila ni Kiki Kabayaw, order kiran. Katawan nila buwaki. Ay, ang mutaparat, anaparat yan ang wallah. Nana, katawan na ko na imam, di kasaparat. Sumidan lagi, lagi mamanakan siya no? Ina, sana imam, di kaya titu imam, mali parat yak wallah. Di kalakyan na polis, subus wallah. Yagi mamanya siya na. Badama ko mga dua ka mobil patrol ng mga polis, di mga inspeksyon niya maski. Doon sila makatutuna. Miyaw no, na makapalago na siya imam. Allahu Akbar! Yan kasudang mga polis. Dagat tauron. Kataon nila na gato ang yaman lagu. Lagi naparatiran ang wallah. Siya dagat tauron. Hamay niya laki. Naman nila. Lagi kumikarang-iran namin kayo po sa mga polis. Nakasya ka to kapto ko mga baradyo. Manisa na di pa ka ginawa mamamuti. May tuwan naman nakaptan. Nakagi ko mati-muti mo siya na mamimising na siya imam. Andi tingnan mo tayo mamamiyag pagkapak. Amiya kalalay parati ako wala. Igil ka na po sa subsuala. Sa kanya mimiya katapangan na amiya. Tayo siya imam. Baka siya kauras na dumakaw ma. Nawirang bubunog at kira na bumiyatay. Si makatatabit ko puro amanggo. Walang naman geda-geda. Namiya ka ginaw sa mga diyaminay mo. Mali parati ako wala. Katata na rin ha. Kinanin sa mga polis siya. Tinanong ka sana rin pakatabi. Matang utuan. Nakadakan magdami kaya pakatabi na ka dyan. Na tinanong ka rin pa. Biyaw kaki mataw-mataw. Bayra mo kaya tawaki. Naman geda-geda. Sakit. Palago yung manis sa sakit. Dah palago yung sakit. Naman ba siya awida akan. Dah kaya palago yun. Okay, na ame kama kasyarga kapagari kababayakan, nakeda so kapatay, nakeda so kaluks, nakeda so sakit, nakeda so widakan. Langun kapipi agina akagedam pa ko syarga. Da di ipagurado dan tanong. Di po sa sakyan tanong, antay pa kasyargaan wallah. Faman zuhzi'a 'anil nari wa udkhila al-jannah faqad faz. Sadin sama lepas ko neraka, na makasyul ko surga, na daudaan niya na tao amya guntong sik wallah. Pangunita na wallah. Agiya panurwa bako pandamakay sa mga tungan ni Misha Baloy mga targa koron na pepenganitan no wala adiyang ka akya timu-timutan na so kekuatan siya bala sa mafia na timu on wala na balunian amapi aushinda watihaya na pakataling umaan wala sanggutay na tanong bagaritan no babay tanong asihaja Siti Nurjanna balin wala ang kota ko ba niya na surga Allahumma amin. Na pengening orang mabukulas kan mga pagari kan nalangon na miya mamakinig. Agudian ka asi sa solda pedum sa mga bay. Miya mamakinig. Na timo-timo kan wala utana ko surga langon-langon. Amin ani. Amin. Sama pada kurun magu. Miya na sa kanimi nila pot. Langon tano duma makasurga. Wah. Dari guru ami dapat ko na batalo penuh sama baba. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. قال ربكم دعوني استجب لكم آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رحمن الرحيم يا ذا القوة المتين Ya Allah, api antuni kapapakaw kitami kukater wa miya basya syakap pemangnya mirkana langulang nakasyibutan ya Allah. Ya Allah, rila ikaming kalangulang na maapi kaming kalangulang ya Allah. Napadang kau narila ingkar kami syumbal amang nuksami. Mga inaami, mga ama-ami. Padumpan syumyanga wawapataw syo uyawiyaguni Allah maaping kar kami syiran langu-languni Allah ayamal apang ni namirakan na diyong kutuwa babayami pagariyami lukasyami inaami padako mga ori panaka mga baya mga bilang tadi bilang at tawabara amal kaasi haja Siti Nurjanna
Nadyutuni tarima angko tuangaran yana noro jannah sindau ko surga. Narila inkasyakannya nuba'ana lamba adusyanyan bal yang qarqamishu qubanyana sindau asindau ko surga aka ya Allah bal yang qarqamishu qubanyana surbiu surga aka ya Allah na pedang kapan ko mga baik ko surga apa maka surga aka ya Allah napa maka surga aka min kamabulang-ulang ni Allah اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين.